Mayong adlaw kaninyong tanan, welcome na sab sa atong YouTube channel, Preparing for Eternity. Kinistiting palangin magkiguban kaninyo sulod lamang sa pipila ka mga gotlo. Ang atong uluhan karon sa atong pagtuon, mapait nga gidangatan. Dinhi sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 16 unang bersikulo, nagkanayon, nag-ingon siya sa babae, pagadaghanon ko sa ilabihan gayod ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon ug sa may sakit ug sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak ug ang imong tinguha maong pagpangandoy sa imong bana ug siya magabuot kanimo. Kini mga pinalangga ko nga nagsubaybay sa atong YouTube, tinuod kini nga hitabo, di ba? Kasakit sa pagpanganak ang gisgutan dire sa Dios nga daghan kaayo ang kasakit. Ngano man kadaghan man pud manamkon, sa lain pagtermino kadaghan man pud magburos. Matingala ta karon mga kaigsuonan, mga pinalangga ko nga nagsubaybay nato, daghan kaayong mga babae nga moingon sa panahon nga magbati sila nga di nagig ko muusab. Pero matingala ta kaabot man og napulo ka buok ang anak. Ang uban ay tag city gani. Kami pulo mi ka buok, akong mama inig panganak matud pa ni papa, moingon siya di nagyud ko manganak og usab, pero matingala kang nakaabot og napulo mi kabuk tungod kay nasulti na di ay sa balaang kasulatan. Mo ni siya dinhi mga pinalangga ang hitabo nga gitawag gisulti sa Dios ngadto kang iba nga mahitabo human siya nakasala, do na nay kasakit sa pagpanganak og ang tinguha niya maong pagpangandoy siyang bana. Mamana karon may tabo mga kaigsunan, di ba? Inig kahuman og panganak dangtag pila ka bulan, ayo-ayo na po din or ismail na po dayon ang asawa. Ismail na po, pahiyom-hiyom na po sa bana o dugsing-dugsing na po sa bana. Ano man, gisulti naman daan nga ang iyang tinguha maong ang iyang pangandoy mao man ang pagtinguha niya sa iyang bana. Di nato taason kayo paghisgot mga kaigsunan. Dinhita sa sunod bersikulo 17 naging, og mingon siya kang Adam, tungod kay gipatalingugan mo ang tingog sa imong asawa og nagkaon ka sa kahoy sa nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon dili ka magkaon niini tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa imong kahago magakaon ka gikan ining tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kining magpaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kudyapa og magkaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay hangtod mo pauli ka sa yuta tungod kay gikan ini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mo pauli. So mo ni siya dinhi mga pinalangga ko nga nagsubaybay sa atong YouTube. Ang pronouns sa Dios ngadto sa kang Adam nga ang yuta tinunglo. Kung atong hisgutan karon ang pagkatinunglo sa yuta, di ba? Sa pagkakaron sa atong kaadlawan, kung walay abono, di nagid moturok, di ba? Di nagyud mutubo og moturok man, di nagid mutubo og maayo, wa nagid maayong harvest, di ba? Tinunglo ang yuta. Unya matud pa, magpaturok ang yuta og mga sampinit, kudyapa og hilamon. Bot sabton mga pinalangga, mo ni siya ang himo sa Dios humana sa paglalang sa kalibutan. Sa dihang nakasala ang tao, diha pa nagpaturok ang Dios og sampinit. Sa paglalang sa kalibutan walay sampinit nga gipaturok ang Dios. Walay kudyapa. Kining kudyapa sa English pa tistol. Ina bitaw kanang naay tunok gyapon pero makaon. Onya hilamon sa English ni herbs. Sa ato pa kini de o sa ato pa kining mga atong ginakaon karon mo ni atong makaon ng mga tambal, di ba? Naay mga tambal kini atong ginakaon, mahimo ning tambal sa atong kinabuhi gyapon, di ba? So sampinit, kudyapa ug mga hilamon o sa lain pa sa Ilonggo pa nga pagkasulti mga sagbot. Pero sa English herbs. So kung atong lantawon dunay mga sagbot karon nga nahimong tambal gapon sa tuwa. Kung imong hatagan og paglantaw, mahal gihapon ta sa Ginoo. Ngano man kasagara karon sa mga butang nga naay tunok
gwapo kaayo og bulak. Kana nagpahulagway lang dai kanato nga tungod sa una natong ginika na nakasala, naghulagway lang na nga nahitabo nga dunay tunok, mga sampinit, pero luyo sa mga katunukan. Di ba na ay gwapo kayong bunga? Ma-appreciate gihapon nato ang gugma sa Dios nga gipalangga gihapon kita. Di ba? Muna inindot kayo mga kaigsunan. Og dinhi giingon dinhi, sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga po pauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mo pauli. So ang Ginoo naay gitawag gihapon sa tuwa og disiplina. Dili gusto ang Ginoo nga kanang magtapulan ta. Kung walay singot mahitabo, wa tay makaon, wa tay maani. So kinahanglan gihapon og uns pasingot. Kung atong lantawon, palangga gihapon ta sa Ginoong anuman. Ang tao nga kanunay nagawasan og singot, nahimo gihapon nga baskog ang iyang lawas. Pero ang tao nga wala kaayoy singot nga migawas, luya ang iyang lawas. Although kung atong lantawon na ay kahago nga ato nga pagahimuon, apan kini siya part gihapon ni or kabahin gihapon ni sa pagdisiplina sa Dios sa atong kinabuhi nga kinahanglan di ta magtapulan o kinahanglan usab nga ato gihapon nga bansay-bansayon ang atong lawas nga kinahanglan na isingot paagas aron ikaw ako mulahutay gihapon sa taas-taas nga mga katuigan. So dinhi lang siguro mga kaigsuonan no, mubuon lang nato ang atong pagtuon sa sunod na pong mga adlaw. Kini na lang stiting pa lang yung mag-ingon, pwede ko niyong kalimtan. Pero ang pulong sa Ginoo nga maghatag kanato og kaligon, ato kining itisok sa atong kasing-kasing una. O kung ugaling man inyo mga nagustuhan kining ato karon nga pagtuon, paki-subscribe lang po sa ato nga channel o paki share lang po ngadto sa uban.